Maing buntag mga guys ug mga kapobre. Mga onta. Pwede naman din buntag dahil kay alas 10 now. Lami kaya kung tulog ng dugay kaya may ka pastada. Pag mata na ako nangahoy pa. So ang asawa may nagluto. So nangan sa may inutang nga baboy. Kautang sa may taon nagbaboy tao. Kaon ta kay gutom. Nami corn. Ito gani. Nami bulinaw og matis. Lamiin. Baboy guys, lami yung utang baboy. Lami no. Shout out guys sa nagpautang baboy. Terus inutang yung mga kaon nun guys. Mga bugas inutang, mga sundan inutang. Basta utang tanan. Ya, simisala mo diha. Kami di utangan. Abot lang yun. Ano sa mo bayaran? Kaya mo bayad man gini kaya. Basig din sa may pautangon niya, ano kabayan. Bulinaw guys. Bulinaw with baboy. Ingat ang baboy. Butang kamera rin. Kuha ba? Butang. Isod plastada guys. May lugar ang buwan. Buko guys oh. Sabon yapon na siya kay kamunggayan. Lami. Ako asawa guys, magbaboy na siya kada Domingo. Ya kan mga bukog ana mo na padong na sa Sabado. Ano sa bawon. Na bulinaw. Ampay kanya lamig kanya bulinaw. Sabaw yan. Tumpag yung bahaw ano guys. Oh, ada goy. Apa sih yang tubig ko? Ada yang Okay guys, alis na ako taas nga. Tungan ng kamera guys.
ang kaon ron guys, oh. Title sa akong vlog guys kay mukbang nga imong inutang. Ano na? Sama dago kan gagmay. Bao ba? Ani? Ano? Dago ni. Bas na. Bye. Ya ulo na. Yan. Ini lang on. Dagan dito. Malam na ya on pina. Kato na lang ang bibili ko kung gagmay oh. Ano ba? Ini lang on. Ha? Ah, may siguro na inyo. Kamay kibahan ka ng gano'n, natagdak ka ng anak ba? Naapo na ilang sister ay. Kwanto sa aircon, ina sa sister ko. Ako sa baanan dito. Ano katong dire sa kuha? O, dako ka ito. Kwanto sa aircon, sister, asa? Magsubas ng baboy. Asan itong kuha dyan? Hindi mo dire hatag dito. Huwag galig yun eh, dili lang sister. Kami mahuwam ay uli. Muna guys, mahuwam kayo mo guys, uli gud. Pagkitaon na tagiya. Na si mahuwam lain. Pagganat lang baboy. Ganun lang na palit nila utang. Balik na ito kumabi. Mahal ang baboy nila eh. Mahal ang baboy. Mahal ang baboy. Sa 90 ang kilo. Kamaton, kabahan ka gahapon. Wah, katong lagi. Okay, utang sudan sila. Kaya daw, sudan din. Hindi man. Anong utangan? Right. Okay, utang? Utang gahapon. Hoy, Suwa, uy. hindi ko nang utang dito. Wala kang utang? Hindi ko nang utang. Na, Marvin! Ah. Okay guys, eh. Ha? Makakaon guys niya. Ang bata nilihok. Kasang kabyugon. Mantagkaon guys, oh. So, mainom sa tag kuan. Nasad mi juice. Inutang gyapon. Puro gini utang mo ah. Gabi na ako niutang ang juice namo. Dito ilang bus nanti sa akong silingan des babaw. Thank you kayo sa inyong pagpautang. Pero kanang utang amo yung bayaran basta makakwarta na mi.
wala pa may kwarta, wala pa may sweldo. Ngayon nila pizza uno kuno sweldo na. Ya, kuan pa maron. City. Rusya. So, salamat guys tanang nagtanaw sa ako ang vlog diha nga marag paminaw ninyo ay mga kapuslanan lang ba. Marag mga kuan lang mga pinobera ko ba. Nara ninyo di ang matanaw mo di. Kaliho kong subscribe o katong wa pa ka-subscribe diya. Hindi lang ko taas on mga kapobre. Basta mauna na. Amo na'y bahala diya. Bye bye. God bless. O maing Domingo na lang.